Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no adlaw na usab karon nga Lunes, tweet sa 24 na kini mga higala sa bulan sa Marso. O hapit na gyud mga higala ang bulan sa Abril nga diin ubay-ubay gyud ang mga kapistahan no sa San Vicente Ferrer, no. Kumusta naman mo mga higala, no? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panluwas niining kamudtuhon. Aboy na mga higala ato diay nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Maata, si ato po nga station manager dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman, o nga ato usab nga mga tigpaminawan no Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Of course, di gyud ako kalimtan mahigala pagtimbaya nga akong mga classmates, no, si Father Obing Masyon, si Father Adame Hiramis, ug inga manusab si Padre Tonton Arnaiz, mga kura paruko na mahigala, no, mga buutan ni. O nga manusab din sa Cebu at sa Diocese of Cebu, di buta malimot og timbaya sa akong mga classmates, mga higala, si Father Rosdel Noel, si Father Kipling Agravante, si Father Jojo Anore, si Father Glenn Vanson, si Father Joey Belsinia, si Padre Peter Necesario, Mario Atienza, Monsignor Tingting Angkahas, si Father Milton Medida, Father Omen Mahusay. Dina sa Maasin, si Padre Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa. Nahala, no? May mundo na kanatong tanan mga higala, nang hidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Abi no arita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Sa science sa atong sasan ang ato karon nga Saint of the Day mahigalong ang ato karon dili sa ang ato karong Saint of the Day mahigala March 24, walang iba kung hindi si Santa Catalina sa Genoa. Saint Catherine of Genoa, member of a noble family in Genoa, and married, converted her husband, and apostolate. Of course, doon na sila apostolate sa hospital, no? And she lived a life of penance and prayer, no? Paano siya mahigala ka ng dato ba? Unya, naminyo kini siya, no? O usa ka dato pud nga bana, unya sa diha nga nabalos na siya, nahimo ang ilang apostolado na agad sa hospital. Muna nga nagpuyo kini siya mga higala sa kinabuhing puno sa pagpinitensya o pagampo. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Catherine of Genoa. Nahala, no, may ngudto na kanatong tanan arita mahigala sa ato ang CBCP News. CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamudtuhon. Bishop Marcelino Antonio Maralit, nahimong bag-o nga kining chairman sa Office of Social Communication sa kining Federation of Asian Bishops Conference, no? Federation of Asian Bishops Conference. Unya gipunihan niya ang Malaysiano nga kardinal nga mao si Cardinal Francis Sebastian, no? So proud ta mga higala, no, usa ka Pilipinhon nga matud pa obispo ang nahimo karong chairman sa Office of Social Communication sa Federation of Asian Bishop Conference. Balita mga higala gikan sa Vatican, Bishop Gallagher nagkadayon nga padayon karon nga ni arang-arang, no? Padayon karon ang pag-improve sa panglawas sa atuang talahurong Santo Papa. Gani matud pa ni Bishop Gallagher
nigamit na siya og kining wala na sila mo gamit kayo, no? Medyo less na, di na kayo daghan, no? Ang paggamit nila sa high flow oxygen. Ayan, no? So may munto na kanatuntanan, mao kadto ang matud pa kini matud pa CBCP News nato karong hapon na. May munto di no sa ato ang mga kaigsuunan nga mga lay ministers. Kumusta naman, no? Ang atong mga MBG, ato po na i-congratulate, no? Ang atong mga igsuon nga medyo pod miyembro sa kining Legion of Mary sa walang puso no sa nila nga kalihukan karong adlaw. Abi na arin nata sa kuan mga higala, arin nata sa atong katikisem. Unsa may kahulugan sa atong mga pagtindog, paglingkod, pagluhod o panahon sa misa, no? Sa ato pa postures, no? Mga pamustura panahon sa misa. Doon na mga panahon mahigala nga manindog ta, manglingkod ta, mangluhod ta. Of course, no? Sitting, no? Ang unsa may kahulugan sa atong pagpanglingkod, ang paglingkod, no? Sitting, engage in active listening, giving our attention to the reading, homily, and some of the prayer. Ayan, no? Sa ato pa, kana di ay kanang pagpanglingkod, nagpasabot di ay kana nga maminaw, o niya naghatag sa atensyon ngadto sa mga pagbasa. Ang problema lang sa uban, no? Kay mo apil og simbahan yan, magwali ang pare, nag-istorya pud silang ila. ayaw na mong istoryahan. Paminaw, kay mabito nang gipalingkod mo, dili aron magtabi, marites. Kung dili, aron nga maminaw, managitawag na itong active listening. Okay, no? O niya, doon na po tayo postura nga manindog. Now, stand for a couple of reasons. Listening to the gospel, acknowledge that we are in the presence of God. Acknowledging that we are in the presence of God. Sa ato pa panahon sa pagbasa sa Ebanghelyo, manindog kita, atong giila, no? Acknowledge nga anaan kita sa presensya sa Dios. And number 3, kneeling, reverential posture, no? Penitential posture. We acknowledge our sinfulness and ask for healing. Mao din na, no? Nasa ato pa ang pagluhod ay manghigala, reverential posture. Nasa ato pa postura sa pagtahod, no? Postura sa pagtahod. Sa ato pa kung maluhod ta, nagtimaan na ka na sa pagtahod, no? Mabita na ka na pong kanbitaw na mahigala, no? Kana bang magluhod ta atubangan sa mga santo ba, mga imahe sa mga santo, reverential posture sana, no? Kana ba kinasing-kasing nga pagtahod, no? Dili pag worship, ha? Dili pagsimba, kun dili pag-ila, no? Pag reverence sa kanang gitawag nato og kinasing-kasing nga pagpaubos. Ayan, no? So, klaro na ha, what are the meaning of the different postures that we did during the Mass? Reverential postures during the Mass. Of course, sitting, standing, and kneeling. Sitting, engage in active listening, giving our attentions to the reading, homily, and some of the prayer. Number 2, standing, listening to the gospel, acknowledge that we are in the presence of God, and kneeling, reverential options, reverential posture. Okay, no? Arit tamang higala sa lain nga topic. No, why do Catholics refer to church leaders as father? Magano nga naman mga higala nga ito gitawag og padre ang mga pari. Maratong basahon sa 1 Corinthians chapter 4 verse 15, kay bisan pa kung kamoy adunay 10,000 ka mga magtutudlo, diha kang Kristo usa lamang ang inyong amahan, kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita diha kang Kristo. So ito giangkon ni San Pablo nga nahimo siyang amahan sa mga tao, pinaagi sa pagdala niya sa mayong balita ngadto sa mga tao. O niya, sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, Kapitulo 1, versikulo 2, to Timothy, my true son in the faith, grace, mercy, and peace from God, the Father, and Christ Jesus our Lord. O, sa ito pag gitawag ni San Pablo og anak,
si San Timoteo. Matod pa dito, Timothy, my true son. O yan, ito pa, ang akong anak nga malig-on. Ayan. Ito pa, kikitawag ba niya ang anak si Timothy, may paruhan nga, mutawag po si Timothy kaniya og papa, amahan, no? O niya sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 56, your father Abraham rejoiced at the thought of seeing my day. He saw it and was glad. O, sa ito pa, doon na pag yung laing gitawag og amahan, no? Si Abraham, no? O niya sa Mateo, bisan tuod kon adunay giingon sa Mateo Kapitulo 23 versikulo 9, call no man your father on earth, for you have one Father who is in heaven. Pero unsa man nahitabo nga sa Juan Kapitulo 8 versikulo 56, ang tubag di ana diingon man ngin your father Abraham. O, sa ato pa duna di ay exceptions. Dunay exceptions. Okay, klaro. Aduna ba mabasa nga word nga Katoliko sa Biblia? Ito ba gana? Wala. Wala. Pero, bisan tuod, kung wala yung Katoliko nga mabasa sa Biblia, ang kahulugan ni ana sa Biblia. No? Kaya doon na may giingon sa Marcos 16, Kapitulo 15, miingon si Jesus kanila, panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan, og isang yaw kining mayong balita ngadto sa tanang katawhan, sa tanang mga tao ang mutuo ug magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo silutan. Mo ni siya meaning, mao kini siya ang meaning sa Katoliko. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isang yaw kining mayong balita. Nga saan to pa universal tibuok kalibutan ba niya? Ang meaning sa universal Katoliko na siya sa Griego. Griego na nga pinulungan. Gani adunay mga santo nga nigamit na ining mao nga term. Si San Ignacio around 110 AD, matud pa ni San Ignacio, no? Gigrigo ni pero ato nang gi-translate sa English. Let no one do anything of concern to the church without the bishop. Let that be considered a valid Eucharist. Let that be a valid Eucharist which is celebrated by the bishop or by one whom he ordains. Wherever the bishop appears, let the people be there, just as wherever Jesus Christ, there is the Catholic Church. His letter to the Smyrnians, chapter 8, verse 2. Sa ito pa, doon naman ko yung mga laing pagtulunan, mga hingala nga, ilag yung pangitaon ang word nga Katoliko. Kaya kung wala kuno Katoliko nga ngalan, dili kuno angay tuuhan. Yan naman di ay, kinahanglan pag di ay nga isulat ang pangalan para bertatuuhan. Ito, ano, depende naman ko na mahigala, depende na sa imong pagsabot sa Biblia. Kaya doon na ba giingon nga, panglakaw ka mo sa tibuok kalibutan o isangyaw ang mayang balita, muna sa meaning sa Katoliko. No? Pagsangyaw sa tibuok kalibutan. No? Tibuok kalibutan ba? Universal. So muna nga, naa ang kahulugan, bisan tuod kung wala ang word for word. Nga no? Binawarit ta mahigala sa lain nga gitudlo sa atong simbahan Katoliko. Father, samahan, kini bang kabahin sa kanang lay ministry? No? Sa magining lay ministry. Yan, no? Lay ministry, pagpangalagad sa mga parokyano diha sa simbahan. No? Kaya bitang ang mga lay ba, mga ordinaryo ba nga manimbahay na mga lagad na siya ba lay. No? In 1972, Pope Paul VI established the offices of lector and acolytes as lay ministries. No? Gitudlo niya nga ang mga pari gitudlo niya nga ang mga dili pare pwede na nga mga lagad sa simbahan mo na lay ministry, lay ba mga dili pare. Gidasig niya ang mga kura paruko nga nga nagdumala, no? Gidasig niya ang mga kura paruko nga nagdumala og parokya nga tagaan og pagtagad ang kahigatagaan o pagtagad ang kahigayunan paghatag sa mga parokyano isip o sa kabinunyagan o sa ilang pagdawat sa sakramento sa kumpirma. Apan ipahimangno isa sa mga parokyano nga magpabilin ragyod gihapon ang papil sa kura paruko isip nagdumala sa parokya. Bisan tuod kung gilig-on ang matod pa lay ministry pero
niingon kini si Pope Paul VI, apang pagpabilin gigihapon ang kora paroko nga mao'y mo dumala sa parokya. Dili mahimo nga mapuli na mong mga kuan, mga lay, no? Kaya doon na may mga kining gitawag natong mga lay nga mas mulabaw pa hinuos ilang kora paroko. Ayaw, pag agad-agad ra gihapon ta, no? Gidasig ang mga layko nga mugahin gyud og panahon sa pagpangalagad sa alang sa katukuran o paglig-on sa simbahan, no? Matay gitawag natong cold and lay ministry is na dili kini matang sa pagpangalagad kun dili usa ka tawo gikan sa Dios, tawag gikan sa Dios. So santo pa ang lay ministry di ay usa kini ka tawag, usa ka vocation. Lay ministry is not only in terms of service kun dili usag yun kini kamatang sa pagtawag. No, nya what are the lay ministry? Naglakip kini sa Parish Pastoral Council, Hospital and Prison Chaplains, Campus Ministry. Unya ang Pastoral Council usa kini ka consultative body nga gitukod no aron makatabang sa pare. So unsa man kini no, PPC officials, church organization leaders at chapel leaders, Hospital and Prison Ministry ug ang matud pa no youth ministry. Ayan no. Okay, klaro na. So, ato di ay nga timbayaon mga higala usab og mga maayong hapon ang ato mga membro sa MBG. May mudto di ay, no? Kumusta na nga ato mga MBG, no? Salamat kayo, ha? Labi na gayod si Ma'am Dinopol, no? Nga, kuang kayo, kanang gitawag na to, hilabihan ka aktibo sa iyaha usab nga pagdumala sa mga membro sa MBG, no? Believe kayo ko ni mo, ma'am. Salamat kayo sa imuhang kinasing-kasing pagpangalagad, no? Atong sugatan sa pakpak si Ma'am Dinopol o ang tanan nga mga kining gitawag natong mga membro sa Mother Butlers Guild sa tanan nga mga parokya. Nakita nato mga higala, no, nga kinasing-kasing gyud ang ilahang pagpangalagad, no? Ang ato apong mga membro sa kining mga sakristan, no, sugatan sa pagpakpak ang mga sakristan. Kami diri sa Ayungon, may higala, kaluoy Ginoo, kinabihang daghanang mga sakristan nato, mga sobra ni 30. No, sobra ni 30 nga medyo aktibo kayo nga mga batanon. Ako pa mga katikistas mga higala, no. Sugaton sa pagpakpak ang mga sugaton sa pagpakpak ang mga katikista. Kay kami diri sa kuana man may kuan mga higala, kana bang gitawag na to og Sunday school, no, kami diri sa Ayungon. Ako lang nasuhid mga higala sa parokya nga diin nakatulo trabaho sa tagamay dito sa St. Joseph of the Palisades Parish, no, nga diin ang mga bata pasimbahon gyud, pero pag abot sa first reading hangtod na sa kining kordero, ilahi na sila og room nga adin adto dito sila ikatikais, no, kana mga gagmayng bata ba adto sila dito ikatikisem nga hangtod labi na mag city anyos pataas, no, city anyos gyud katong kung dili pa ba makakalawat na wala, no, tudluan na sila dito de paghuman during the mass, ha, pag abot mo makuan noon gamay, pero adto naman adto na nato palingkoron sa luyo aron nga dili mabalda ang misa, no, paghuman pagkauso na sila, naa sila lain nga kuan dito, kay maglagan-lagan ra maghihapon na kung ari diri sa dakong kongregasyon. Pero pagka medyo kamao na, medyo nakasabot-sabot na, makapangalawat na pabaliko na sila. Pero during the time nga gamay pag yun silang bata, kabalo ka mga higala, para nako lang, mo hinungdan nga daghang kayong mga dagko nga nanimba kay ang mga bata ng ilahang mga ginikanan maahat naman laman og simba word maahat, ha, dili ba kay hinimbahon niya kay kisa may muhatod, kinsa may mukuyog sa ilang anak nga mosimba mo nang naapil na po lamang ang mga ginikanan Sunday school. So atong pasalamatan mga higala, no, ang mga katikista, mga batanon ba ako mga katikista mga higala nga edad pag mga fourth year high school, first year college, yung no, ali perasan sila yung pero pasimbahon na ako nadaan sila mga kanang gitawag nato sa in English og anticipated, no, aron nga
dili po sila yung tao, madili na taon makasimba po ng mga katekista. Okay, klaro. Salamat o mayong mundo, Pilipinas.